Baby guys, it's Giatake. Good morning everyone. For today's video, kaya mo duty na sad ko. So time check is now 7:12. So today is Monday, duty na po unang araw sa kayod. So wala pang taon guys. So pag kong ligo, padung na ko sa trabahoan. So wala yung magawa sa buhay ganyan, lingkod ako. So nakamata ko 4 AM kay kaihion ko din human. Nakatulog ko balik din, nalabog akong tulog, nakamata ko gapit alas 7. So inana siya guys. So duty time, okay ra ang panahon. Today is January 20, 2025. So hello guys, na ako sa office. So akong i-arrange ning mga vouchers sa 2024 kay akong i-deliver sa munisipyo. So gikinahanglanan siya guys. So mao to. Hello guys, uli nami. Kami ni Shailani, uli nami. Ni kuana na, natumba na ang well, first ya. Nana, hala. So hello guys, ikuha ko sa akong anab. So guys, kaniha mga alas 5 kapin sa buntag na ay na disgrasya. So kinahanglan yung kita mag-amping, magtanaw-tanaw sa kakilid-kilid kung naay mga sakyanan nga wala na sila kabalo kung asa sa padulong nga mudasmag na sila og tawo guys. So mo to guys, amping ta permi guys. So hapit ako maabot sa amua. Guys, sana lago matag ngabil ay so good morning good evening guys. So time check is now 6:58 in the evening. So guys, so tayo panublay guys sakay gikan mi ani sa usunob kay nagpalit atong sudan. So na ako diri sa amuang tindahan. So guys, galain akong lawas. Isa kita kong tiya nakasi audio ko sa public market nga CR guys kay di nagkayo niya. Ini check lawas din nanuro ko. Ang bato kadas magmisa ko panig tilas katong kaayo guys. Grabe jud siya kakatol ay as in. So mo to guys. So nagpalit ni og sudan din at akong bana kay nakapalit og buan kanang hawul-hawul akong himo na pong tinabal. Ito na dito guys. Kung yung pakitan ko mahimo na to siya tinabal guys, itakluban na nako. So while waiting sa muli nung istorya lang sa tagay sa bitaw budlay jud oy as in. Dalain dito akong lawas. Ugoon jud ning mga nani oh. Wala ko ni katol kaayo. Wala mo kung nakadas mag-anig lang mananap, charot. So, ano ina pa kayo eh. Oy. Wala ito guys. So good evening guys. So update tayo sa akong mga katol-katol ng gabi una guys. So time check is now 8:15 in the evening. So nawala na siya guys oh. Nawala na siya. Nawala na akong mga katol-katol. Naguri jud ganiha ay kay grabe jud siya katol nalukop na ko pangupkop. So mao to guys, salamat kay nawala jud ang katol. So thank you Lord God. So nana ko diri sa akong balay. So guys, ayaw mo kalimot mag-subscribe sa ako ang page ug akong YouTube guys ha. So, salamat sa pagtan-aw.